ang magkay sa kwarta, basig mabas mo ka. Naum sa kasing-kasing, nagalumlum ang gugma sa bulsa pitaka, magurot sa ang kwarta, pagpili asa ka. Tunay di gusto gugma, mas importante ang kwarta. Bahalag bungi, di kulang butihon, piyong-piyongon lang ang mata. Gugma versus kwarta, pagpili asa ka. Kung balabihon mo ang gugma kaysa kwarta, asing mapas mo ka. Ay nabuwag sa gugma, ipadaplin ang kwarta. Ang gugma buta, o kung may swerte sikwate ka. Gugma versus kwarta, ambot kinsay bida, kalamig yun kung makuha mo ang buha. Ang gugma o kwarta, gugma versus kwarta, ambot kinsay bida.